Adunay usa ka bana nga niuli silang balay nga naay bitbit nga mga bulak. So nangutanang asawa nganuman nga nagpalit-palit man kag bulak. Niya na ang bana manalang makakwarta pud nang namaligag bulak sa karbon. Unya nitunol ang bana og tabliya sa iyahang asawa. Niya na ang asawa wa naman lang gyud chocolate tabliya man. Niya na ang bana, ang imumang pahiyo mo'y makapatamis ana day. So nga naman yun, nipalit man ka og bulak og tabliyan ang utanang asawa. Nakalimot ka, anniversary baya sa ato ang kasal karong adlaw. Niya na ang asawa, time sa, madto sa kusimbahan. Ang utanang bana nga naman, magpamisa pasalamat ko kay nabanhaw ang ako ang banang gipakaslan kani adto. Mga kaigsuunan, mangutana ko sa inyo ha, pwede pa ba painiton ang nagkabugnaw nga pagtinagdanay? Pwede pa ba magbag-o ang usak ka makasasala? Pwede pa ba nato ulion ang naguba nga mga relasyon? Pwede pa ba magbalik kitag paningkamot kung kita napildi diha sa ato ang mga plano o lakang sa kinabuhi. Nianing adlaw mawang ikaduhang adlaw sa Oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoo. Padayon ta nga pamalandungan ang diwa sa pagkabanhaw ngano man gyud nga kinahanglan nga sa ulogon nato kini ato na bagayod nga nasabtan ang gahom sa pagkabanhaw nga pwede niya madala sa atong tagsatag sa kakinabuhi unsa man ang pwede maihatag niini kanato. Ang gahom sa pagkabanhaw magdala gayud og dakong kabag-uhan sa atong kinabuhi. Sumala sa mga pagbasa nga atong nadungog ni aning adlaw. Una, ang pagkabanhaw sa atong Ginoo magdala og dakong kalipay diha sa atong kinabuhi. Diha sa unang pagbasa og diha sa Ebanghelyo atong nadungog nga ang mga babae midali pagbiya sa lubnganan nga nanghadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Ang una nga ikahatag sa pagkabanhaw sa Ginoo sa ato nga mga Kristiyano dakong kalipay diha sa atong kasing-kasing. Ngano man nga kinahanglan nga maglipay kita. Maglipay kita kay nagmadaogon ang atong Ginoo. Nagmadaogon siya sa pagbuntog sa sala ug sa kamatayon. Kining makadaog ta siyempre no mag-ambak-ambak ang uban, mag-inapiray, no, magsagit, mga tawa, no, tungod kay naamay kadaugan. O gusto nato nga magbangkiti aron nga ang tanan malipay. Murag ingon ani pod ang gusto mahitabo sa mga babae. Gusto nila nga ibalita ngadto sa uban, no ipaambit sa uban ang kalipay nga ilahang nabati, nalipay sila nga tinuod di ay ang giingon sa Ginoo nga sa ikatulo ka adlaw gikan sa iyang kamatayon siya mabanhaw. Tinuod di ay nga siya gayod ang manunubos sa kalibutan. Tungod kay bisan ang kamatayon wala man makapugong sa iyahang misyon nga pagluwas kanato. Ikaduha mga kaigsuonan, ang kining pagkabanhaw sa atong Ginoo maghatag og igong kaisog o kusog sa atong kinabuhi. Atong hinumduman nga ang mga
disipulo sa atong Ginoong Hesus sa diyang siya gilansang ngadto sa krus nangahadlok nanagan. Apan diha sa unang pagbasa ato nakarong nadungog si San Pedro nga maisugon nga nagmantala mahitungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Maisugon na siya tungod kay siya kumbinsido naman sa iyahang gibarugan nga pagtuo. Nga bisan tuod sila gidid-an sa pagbalita sa mao nga kamatuoran, walay makapugong na kanila. Tungod kay sila, klaro naman para kanila kung unsa ang ilahang misyon ni aning kinabuhia. Kung klaro na sa ato ang tagsa-tagsa kakaugalingon, ang atong misyon kita maisugon o puno na sa kusog nga ato kining buhaton og ipadayon ang ato ang gusto nga buhaton ni aning kalibutana. Ikatulo mga kaigsuunan, ang pagkabanhaw sa atong Ginoo magdala na unya og dakong paglaom diha sa atong kinabuhi. Matud pa ni San Pedro, mismo si David, sa dihang nakakita siya sa pananawon, iyang nakita nga ang nagantos nga sulugoon, mamatay apan siya dili madugta, tungod kay siya mabanhaw man. Ug mao kana ang nagpuno sa iyang kasing-kasing og paglaom nga ang mao nga gibanhaw mao unya ang ato ang mahimong dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Nga bisan tuod adunay mga kapakyasan, adunay mga pag-antos ni aning kinabuhia. Dili unta kita mawad-an sa paglaom. Magpadayon kita sa pagpaningkamot tungod kay kining tanan nga mga suliran na aning ato ang nasugatan lumalabay lamang. Dili kini makanunayon, dili kini mulungtad, adunay katapusan ang tanan ug adunay nagpaabot nga kadaugan sa mga tao nga magmalahotayon unya diha sa pagbuhat sa ilahang tagsa kamisyon ni aning kinabuhia. Mga kaigsuunan, mao kini ang maayong balita nga atong nadungog ni aning adlaw. Apan posible nga kining maayong balita bisan pagkadaghan nata nakadungog o nagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, wala gihapoy epekto kini sa ato ang kinabuhi. Sama sa nahitabo sa mga kadagkuan sa mga pari na adtong panahona ug sa mga kasundaluhan. Walay epekto kanila ang pagkabanaw sa Ginoo tungod kay sila nagpabilin man diha sa bakak. Sila dili man abli sa ilahang kasing-kasing. Padayon man nila gihapon nga giproteksyonan ang ilang kaugalingon nga interes. Dili sila abli nga magbag-o sa ilahang kinabuhi ug magdawat sa kamatuoran. Busa pangutan unta ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon ni aning adlaw. Sarado pa bagihapon ang akong kasing-kasing. Nalubong bagihapon ako nganha sa sala. Buot pa bagihapon ako maglunang diha sa bakak og kasaypanan. Atong hinumduman nga ang lubnganan sa atong Ginoong Hesus na abli na. Ug ang pultahan sa langit na abli na usab. Aduna nay paglaom nga kita makahawas diha sa mao nga sitwasyon din atong nakita nga kita dili makaabante ug naglunang gihapon sa sayop.
kana mahitabo lamang kung ato ang pasudlon sa atong kasing-kasing ang nabanhaw nga Hesus. Diha sa Ebanghelyo giingnan ni Hesus ang mga babayi nga sila moadto sa Galilea ug didto makita nila ang Ginoo. So asa man nato di ay makatagbo ang nabanhaw nga Ginoo haron tinuod gayod nga adunay kabag-ohan sa ato ang kinabuhi. Diha sa ato ang adlaw-adlaw ug ordinaryo nga gimbuhaton. Dili nato kinahanglan pangitaon ang Ginoo o nga nabanhaw nga Hesus diha sa mga katingulahang mga buhat ug mga butang, no? Nga kinahanglan makasinati ta og mga milagro sa atong kinabuhi aron kita magbag-o. Diha sa ato ang mga ordinaryo nga gimbuhaton kun kita mutubo inanay diha sa gugma adunay pagkabanhaw sa ato ang kinabuhi. Kay ang pagkabanhaw wala man dali-dali nga gibag-o sa atong Ginoo ang kalibutan sa diyang siya nabanhaw. Kundi kining pagkabanhaw usa kini kapanaw, no? Panaw nga inanay kitang mariporma diha sa atong batasan, diha sa atong panghuna-huna. Labi na kung kita makahinumdum na nga kita di ay gihigugma o gipangga sa Dios. Sama sa usa ka bana nga nibalik sa iyahang kanhiay nga kaugalingon. Tungod kay nakahinumdum siya nga malipayon ang kinabuhi sa dihang siya ug ang iyang asawa adunay maayong pagtinagdanay, no? Nga silang duha nagsinilbihay sa usag-usa. Kung kita mo balik sa ato ang tinuod nga kaugalingon, sa ato ang kaayo, diha sa ato ang pagkamahigugmaon, adunay pagkabanhaw sa atong kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Hesus mupuyo na sa atong kasing-kasing ug sa kasing-kasing sa tanan. Amen.